Siguradong merry gayud ang Christmas sa mga job order personnel sa Lapu-Lapu City LGU nunot sa usa ka ordinansa ug usa ka resolusyon nga gipalabang sa konseho niadtung milabayng Miyerkules. Una niini napalabang na ang ordinansa nga maghatag og 60 pesos nga usbaw sa inadlawng suhulan sa tanang mga job order personnel sa City Hall. Epektibo kini sugod Enero 1, 2024. Subay niini madawat na sa mga job order personnel ang differential gikan sa Enero 2024 hangtod na sa Oktubre 2024 sa dili pa ang Disyembre 15. Ang differential alang sa buwan sa Nobyembre ug sa Disyembre 2024 sa sunod tuig na nila madawat. Gawas niini napalabang na usab sa konseho ang resolusyon nga nagtugot na nga ma-release ang 8% conditional compensatory premium kon CCP sa mga job order personnel. Add-on usab kini sa ilang inadlaw nga suhulan. 8% nga CCP gikan sa Enero 2024 hangtod na sa Oktubre 2024 madawat nila sa dili pa ang Disyembre 15. Samtang ang 8% nga CCP alang sa buwan sa Nobyembre ug Disyembre 2024 sa sunod tuig na nila madawat. Ang Lapu-Lapu City adunay kapin sa 3,700 ka mga job order personnel. Mao na siya matawag nga bonus kay ang job order personnel wa man siya employee-employer relationship. So, dili gyud sila qualified to receive bonuses from the local government. So, mao ni siya nga atong gihimo nga makadawat sila differential para at least naa sila ilang matawag nga bonus from the city. Naa sila 8% CCP plus ang ilang differential from January to October. Matingob.